welcome back to our channel. For today's video guys, magluto na sad kog utan. Atong tanawon guys ha, ako nang gikuan guys, gilunod ang subak guys. Oh, di. Ato nang sabon guys. Ato sabon. Ay. Albati, kalbasa, lami na kay ning kamunggay guys, isuwa og panhapon guys. Mahal kay isda guys. Utan na lagway subak-subak guys. Mga una pa sa akong utan guys. Ang akong kamunggay wala na hurot kay daghan kayo. Ako lang siyang giharos ibutang sa Tupperware. Ano di ba na rin? Lamig ang utan guys, pero buyag isan. Gigisan ni mo daan niya ipatisan. Kay kasagaran ako mag-utan, dili ko mapatis kay basta utan kaya karon. Experiment. Di-try lang ko. Nor tatay magigamit na eh. Nor. Suning ba? Hindi ko ganahan anak. Gusto ko asin da. Thank you for watching guys. Bye. Kamu pangaon na sa See you mga next video guys. I love you. Salamat sa always ninyong pagsuporta nako guys. Bye.